patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Mga friends, nakasuway na ba mo kapait sa kinabuhi? Kana bitong maglisod na kagtrabaho karon kay daghan ang nag-close nga mga negosyo nya pandemic nga malisod na po ka pagpangitag kwarta ron kay pandemya lagi paita no. Ako kadaghan gyud ko nakasuway kapait sa kinabuhi. Napag yun ay mas pait nga akong nasuwayan karon. Katong time bitaw nga nagkaon bitaw kog ang palaya nga wa na ko kumutig asin paita day no.